ma'am, yung balay ni Mrs. Bulandot ha. Tawagan sa ako. Uy, dali na ang cellphone. Hello? Kinsa ni? Ang delivery din ma'am, si dito muhabang. Pagtarong doy, buntis baya ko. Ready na ang imong bayad ma'am, kay naana ang imong parcel. Ha? Niabot na ang akong gi-order? Yes ma'am, ako nang i-deliver dira sa inyo. Ah, okay doy. Kaya magpaabot mi. A few moments later. One hour later. Hello ma'am. Asa gani dapat inyo ang balay? Kay may na-ice na diri ah. Murag nasaag na dito. Doy, wala siya doy kay mugawas ko. Okay ma'am. Doy! Dali dali doy! Hello! Ay, salamat! Niabot na yun akong gi-order. Mrs. Bulandot man to ma'am no? Yes, doy! Bra. Ma'am. Ay, salamat, doy! Nerang bayad, doy, oh! 600! Salamat ma'am. Ay, sagla ko, doy, kay ako ni abrihan. Uy, halad, doy! Dili man ni mao! Helmet akong gi-order, pero dili man Pikachu. Pang bata man ni. Kasi pagtuon mo sa akong bana. Bata? Alam mo, wala ko yan. Kay kalibutan ng ko no, kay igor ko ga-deliver. Ah, dili na mahimo, doy! Iuli ni doy! Di ko musugot, ani! Wala, dito ko na ma'am. Ibalik na ito kung bayad! Gusto yung grillisan namin? Di! Nag-order ko helmet, pero man mo ang gi-deliver? Pikachu man ni! Amber ako namin. Pagtaro na ko doy. Ilambos na sa mga mangot. Ibalik na lang itong kwarta. Dili naman pwede sir, kaya na-out na sa mga kusina ba? Mawala kita kung nag-load ni sir. Sabi dili pwede. Hindi na pwede. Bantay lang ka. Sir, Hindi ka rin ba, men? dili No. naman pwede sir. Iuli na lang itong bayad, doy, kay init na kahit siya ulo, kay wala mang gusto ka side pocket kagabi, doy! Wala ko naman naman sa customer service ma'am. Ba? Ha, iuli na lang dito, doy! Oh? Kapan doy? Dili ko mamalik. Kamu tayo. Motor akong kuon. Ayun, di! Motor tong kuon.
na imo. Stop mga bay! Shout out day sa mga subscribers. So, pasensya na, wala na dyan may kapos-pos. Karon makapost na dyan may kay nakabuhat ng isa. Busy kayo, nanay ang uban, nanay trabaho. Dili na magkapalit oras ba? Shout out sa amo ang subscribers si Origin o Bagusan. Pagayon lang sa pagpunta. Punta, madungagan. Shout out po sa among YouTube channel. Nawag nga, sa kulang may nalang tulong na bilhin, pero palayan niya pa may isa na DC or naabot na ba? Kamutan na mo nga, kuhan. Shout out kay Shout out kay Jimmy Tagat sa Mukbang Pro o sa Mukbang TV O sa Motovlog, Motovlog TV. o sa tanan ng mga subscriber. Shout out o pasensya mo kung